Ipa-surrender ang mga dili lisensyadong armas sa mga talisaynon, bugti kini sa 25 ka kilong bugas. Programa kini sa Talisay City Police batok sa mga paltik o di lisensyadong armas. Si Fem Ridumabok sa report. Nagpatabang hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Humubono Sayon sa mga barangay kapitan sa 22 ka barangay sa Talisay City. Atol sa ABC meeting, gihangyo sa Talisay City Police ang mga opisyal sa barangay nga motabang sa pag-agni sa ilang mga mulupyo nga nagtinir og walay lisensyang mga armas nga ipatahan kini. Gipasabot ni Sayon nga ipaagi nila kini sa barangay aron kumpiyansa sila og di magunahuna nga sikupon sila. Andam hinuon nga motabang ang mga barangay opisyal. Atong natanaw nga basi mahadlok tong nagigihupot nga kanang mga ihalas nga armas nga moderate diri sa police station basi anay kahadlok nga basin dakpon sila. So that is why we are tapping the assistance, the cooperation of the barangays. Kami mga kapitan magpatawag mi og mga meeting sa mga purok leader. Nya din mauna na ang among agenda about sa mga unlicensed armas. Ato lang gyud tarungon sila o pagpasabot kay kini kayuhan kay ug pananglit man go dili nila ma-surrender ang armas no nya watakibaw mga tawo nga init og ulo nya dayon kanang kumo kay naa sila'y armas na dali ra kayo nila. Akong gihangyo no atong mga kaigsuonan no especially katong naghupot og mga paltik bitong nga mga firearms unya katong mga unlicensed firearms no i-surrender lang nila sa atong kapulisan kay anyway kini siya nga programa di wa may violation no kun inyong i-render ang inyong pusil tagaan pa magbugas unya wala pa mo'y mapaabot nga kaso just in case kung naamoy mga violations. Sa matag di lisensyadong armas nga isurrender, bayluan kini sa Talisay City Police og 25 kilos nga bugas. Mibahad si Sayon nga kung dili itahan ang mga paltik nga armas ngadto sa ilang barangay, mapugos sila sa pagpangayo og search warrant nga mosangpot na hinuon sa ilang pagkasikop. Ang atong programa does not cover katong mga narehistro but not renewed, katong yung totally unregistered. Ubay-ubay nakita nga implementahan og ganang search warrant sa paghupot og illegal nga armas, katong yung nakita nato nga nanay tendency nga mogamit or nareklamo nga nagpabuto diha sa ilang komunidad. Samtang dugang 5 ka mga motorsiklo ang ihatag sa Talisay City LGU alang sa police mobility o visibility sa syudad, pagpakgang sa bisan unsang krimen. I told them that what do you need for us to prevent whatever happens kay better na malipay ko na nasulbad but kung ma-prevent nato better, and they said more police visibility and kanang makatuyok sila, especially sa mga areas na medyo sudlunon. Pasalamat kay ita sa local government kang Mayor Samsam Gulyas kay mismo sila gyud mismo ang ni-offer nga mahatag og 5 ka motorsiklo aron pagpadugang sa ato ang mobility diha na sa ato ang pagpatrolya. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.